morning mga kami. For today's video, a day of my life. At tas baka mamalihin na sita. Okay. Wa may laing mobalhin kay pa paghilantan man. Ato lang usa ta karon tanan. Tugnaw kayo to pero wa man ta mahimo kay wa may laing mobalhin. Ang langit ni tugpa na. Doy! Doy! Asya mga kami. Ang bakang nga Bisaya. Yang itoy. 4 months na ni Kapen. Hapit na ni 5 months. Lambon kag maayo lang. Lambon ka. So ano ni? Lagi tugnog yo. Baka-baka nga gagmay. Kasi magbubuhig baka di pagbuhig ata ninyo. Ina lang ba? Alimahan ako dre. Magdawat ramos inyong bahin. Ayaw ko! Ayaw ko! Mata pa ko ko! Bata pa na siya kul. Dire ki. Green pagsagbot dire. Wah, tira. Di. Wah. Adi my life. Perting tugnawa. Naslada. Man naslada Andre nasa tas usa. Ngita kasi mo kauban, naara dito. Wala ka biyahe. Wala naman kabiyahe god. Unsa pagisig tibaw kay ngita sing kauban. Dara ka god. Wa bitaw kabiyahe. At nganrat ka dire. Pagsambod po diya. Dara ka. Gimadto ko kay mudulog pa ko. Peter bang pating gabuna. Oh no, no. Kuyo ka na ka? Kuyo siya na ko. Dira ka. Kuyo. Kuyog man. Dira ka. Madto no. Itong suruyo niya to ang uhungan. Ang lata na. Latas ulan. Sayang. Pero itay sudan na yun. Kuan ta kita uhong.